Robinson, Antonio Bastani, Lina Manubak, Elna Manubak, usa ka ng mga kalag sa purgatorio ang nagkamisa Basawi family. Thanksgiving Mass for the answered prayers, blessings received and good health, and for the fast recovery of Doris Navarro, and for the eternal repose of the souls of Angeles Alvardo, Inestocles Alvardo, Jonathan Alvardo, Catherine Milias, Paul Andres Sarno, Lourdes Sarno, Pablo Sarno, George Sarno, Mark Sanders Sarno, Jose Yanong, Benjamin Ocampo, Amalia Naharo, Elsa Enriquez, Carolina Navakis, Edwin Moli, Arnold Mercadal, Alonjan Musol, Luis Alonjan Musol, Ed Calles Sabay, James Hansor, Lola Alvardo, offered by Ricardo Sarno and family. Pamisa sa mga kalag nila ni Sotilita, Teodoro, Domin, Felisa, Fortino, Celso, Joseph, Maria, Filipe. O sa tanang kalag, kawala na naghandyo ang pamisa, Basawi, and Villasencio family. Isa pa lang pasalamat para sa mga grasya na nagawa o sa kakawalayan dayon sa mga kalag sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag nila ni Pedro o Enes Celion, Catalino Sr. o Rosario Celion, Colgado o Anastasia Bastida, Rafael Paran, Victor Paran, Filimon o Concepcion de Capuerta, Ramona Celion Paraiso, Severino Sr. o Emiliana Celion, Napoleon Paraiso, Feliciano Lonson, Raimundo Paran, Antonio Celion, Norma Celion, Jose J. Celion, Regeno Calandron, Simon o Cecilia Gabon, Severino Celion Jr.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay manaa kaninyo. At ug ikuyog atong kagsasag sa intensyon, sa mga intensyon na ibasa, ug alam sa mga tao na nangangyo sa mga pag-ampo, ang ihatag sa Ginoo ang alpayan na pinagad mga may sakit na pumakiktado sa COVID-19. Mga igsoon, marunahimo kitang andam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maghinulsol kita karon sa itong mga sala, mga kitang pasaylo sa itong mga pinanggaong at mahal. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagamong sa tanan. Ug pasayon sa itong mga sala, ug datot kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magapo kita. O Diyos na naghatag ka namo sa kaluwasan ng pagkasinabog nga anak, tanawa nga mapuanguro ng mga anak sa iyong hugma, kung hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maway among kabilin nga walay kinutuban,
Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhing kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, angtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinunan. Apan wala sila mutuo nga sa una sa usab ka na siya ka tinunan. Usa nangahadlok silang tanan kaniya. Unya itabangan siya na Bernabe o gidalang ngadto sa mga apostoles. Isaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan o nga nagigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang isugilan sa kaiso ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Usa mitipon si Saulo kanila o misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga may sugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti o nakighagadtugi usab siya sa mga Hudiyo nga Griko o pinulungan. Apan, nangita silang paagi sa pagpatay kanila. Sa pagkasayod giningi sa mga kaigsuunan, dala nila si Saulo ngadto sa Cesarea o ipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Naglingkod ang simbahan ug bidaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nakinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa, ikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, kinahanglan na matuod gayon ang atong gugma o dili sa pulong lang. Ipakita na kini sa mga maayong buhay. Niini maila nato na kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita at tubangan sa Dios. Konsudyaan kita sa atong konsensya, labaw pa musudya na nato ang Dios nga nasayod sa tanan. Pusa, mga igsuon, kung wala magsudya ka nato ang atong konsensya, masaligod kita ang atubang sa Dios. Ug atong madawat ikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato. Kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuon kaniya. Ang gisugo niya nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak na si Jesucristo ug maghigugma ay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Kung masayran nato nga ang Dios aniya kanato, pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Sa santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod nga punuan sa paras, kung ang akong amahan maoy ikatiman. Putlo niya ang tanang mga sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga namunga aron kini mahimlo ug mamunga daghan. Nahimlo na kamo pinaagi sa pulo nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kun magpabilin kamo kanako, dili kamo makamunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ipalibag ug malaya. Pamuniton kini o dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang ako mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasindunggan ang akong amahan, ug sa ingon niining kamo mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag atong tanan. Imaging simana ang ihimong gigamit na Jesus nga imahen para sa atong masabtan ang atong relasyon kaniya
O kinsa gani siya mao ang nga si Jesus ang maayong magbalantay, the good shepherd. Karon lain na sad nga imahe, lain na sad nga figure ang ipakita ni Jesus kanato sa pinadunggan sa Ebanghelyo. Naninod kay akong pamalantungan ang isang makakatuon o makaangkon sa daya akong relasyon ngadto kang Jesus. Kung mao kini nga sa English pa, I am the vine, you are the branches. Ako ang punuan sa paras, kamo mga sanga. Nakasuway na mong pamulong, ano sa? Pagkulang, no? Kami gani namulong ni, ganang mangga din na ang gipulungan kay makakuha naman sa kanoping atong pagkabuhaton. Pamulong ta kanang mga tanong, kanang mga mahilig kayo, mga plantito, plantita, sige mong pamulong kaya manindot ang mga tanong, di ba? Ang pagpamulong, importante kayo. Morning nga sa Ebanghelyo karon, imahin nga the vine and the branches, ang Ginoo ang vine, ang punuan, kita mga sanga, tulo ka butang ang akong hinumduman. Ang una, sa English pa, pruning, kanang pagpulong, kanang pagputol sa mga dili na kinahanglan. Kaya importante kayo ang pagputol sa mga sanga, no? Ang magipamutol ang patay nga sanga, ang magipamutol ang kanang sobra, kaya nga naman kay kini makasagabal o kini dili na makaayo sa punuan. Gani po sa ato kong kinabuhi na espiritual, isip nga sa Jesus mo ang punuan o kita mga sanga sa paras, kita sa pulungan niya. Mo ni sulti sa Ebanghelyo. Ang akong amahan, ang tig-atiman, pero iyang pulungan. Kung sa may mga pulungan sa Ginoo, dinhi sa atong kinabuhi, mao kini ang mga bisyo nga aton tangtangon sa atong kinabuhi. Kung sa man sa mga example sa mga bisyo, Father, na dili na maayo mo usanga o maayo o mudaghan sa atong kinabuhi. A, B, C, D, E sa Tagalog. Abakada. A, B, C, D, E. Unsa man ning A? Una, alak. Kanang mag-inom ba? Labi na mahubog ba? Dili gusto ang Ginoo na. Makabuhat mga butang na dili maayo kung hubog na ka. Mao na kinalaputlon kanang sangama nasa atong kinabuhi. Dili baya lapsot ang moinom. Okay? Basta jutay ra, moderation. Pero kung mahubog na, di na maayo kay manghasik na, mangita ng away. Okay? So, okay ra minom kay mo sa panahon ni Jesus, manginom sa pero sa kabaso, okay na. Pero kita, manginom usa ka botelya limit, di mo man ng limit, wala ni limit. Usa ka kiss, usa ka kuan hangtod, wala na mangita na gawan. Kanang kay mo pa ni kay ako papa inanaman. Sa gamay pa ko na ako, nakaingon dito sa pagkagamay pa na ako, di jud ko mo inom. Bisan sa seminaryo, stricto kayo ko. Nangay mga seminarista mo, inom-inom. Ala, masapat na mo. Kay anak, o dili na gani, no, wala na gani limit, delikado kayo. Okay? So, wag mo ingon, ay mo inom. Pero ayaw mo pagtubog. Okay? So, ayaw na. That's letter A. B. Babae. Okay? Nayusahay, mga musul, ug laing mga relasyon, isang minyo na, putlo na sa Ginoo. Kaya nga naman, kaya ang bunga anak dili maayo, dautan man. Mo pulungan sa Ginoo sa tong kinabuhi. A, B, C. Grabe mas ka, Father. Puro man mga lalaki may imong itukuan na, ala, babae. Sige, sa mga nanay sa, sa letter C. So ito tata. Chismis, kinsa may mga mayo kayo. Di ba? Kita-bitaw na amon ta, butubay ta. Di ba? So putlon sa Ginoo, dili malipay ang Ginoo, chismis o pamalikas. Kaya nga naman dili na, kung kita sa Ginoo, dili siya mabuhat, musulti o mga batid. Mao ni pulungan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Letter D. Ang batan-on, droga. Ayaw ni anong droga kay makugubak yun, kay baon na kana. Grabe. Unda mo na ito na utlon, pulungan kanang parte sa kinabuhi. Letter E.
etc. Okay, etc. o uban pa. Unsa man daghan na, no? Daghan nga mga dili maayo karon sa internet daghan kayo na imong sige basa mananaw og mga laksot. Pulungan na sa Ginoo. Kay kabaw ta ug dili kita mismo ang buundang muunong niini na ay mahitabo sa atong kinabuhi kami ang Ginoong puto ra kadinhi di na ka kay nanamay grabe nga nahitabo sa kinabuhi buundang na. Mao ni pulong nga makaayo ka nato kay makapamunga maayo ang ating kinabuhi. Si Jesus mo ang punuan kita mga sanga mo kini nga pulungan. So, usa, pulong, pruning ang number 1. Ang ikaduha, ibalik-balik sa Ebanghelyo karon, magpabili to remain attached to the plant or to the tree. Siya man ang punuan, ang sanga mga putlon, nung wala na, unsa may tabot, dauban, ilabay o dauban. Unsa may pasabotan ng Father, ngamingon si Jesus, remain in me. Namunta kitang mga sanga magpabili sa punuan. Kaya nga naman, wala na ganit, maputol na ganit ka sa punuan, di na din ka makapamunga, malaya ka, o di na makabubat o maayo. Unsa maning sign na magpabilin ka kaniya, kining magsimba ka, kining mag-ampo ka, kining mga jita rosaryo. Mauni ang ato pagpabilin kan Jesus. So una, pruning, pagpahulong, ikaduha, pagpabilin, to remain in the Lord, at kung katulo, ang pagpamungag daghan. Mamunga daghan kung kanunay kang nasa sa punuan, isip mga sanga, o kung kita usab kanunay nga pulungan sa Ginoo sa mga laot nga mga sanga aron motubo ang mga maayong sanga. Unsa man ang mga bunga sa maayong buhat. No, kamo din hindot kayoy, no. Lipay kay ko, proud kay ko, akong sutian ako makaila sa Manila. Lip kay ko sa lugar asa ko na-assign karon. Tanawa ang project na to, within 2 months inani na. Kaya nga naman, hinaagyon sa inyong kasing-kasing ang kapagkamanghinatagon, ang mga tao nga maampuon upaw ni hangyo sa Ginoo padayon na to. Ug isip sad kay karon bulan sa Mayo akong ihangyo, no? Ako niya ning explain ninyo. Muhangyo ko kaninyo usap sa papaagi nga mamunga ta. Nga muhangyo ko kay mo ni hangyo ni Pope Francis karon labi na ning bulan sa Mayo. Nga unta mangadjik ta og rosaryo ang atong pamilya kada adlaw. Kunya na ko'y ipakita ninyo niya ihatag panagaan ta og rosaryohan kada pamilya nga musaad nga mangadjik og rosaryo. Ato nang ipanghatag karong sunod Domingo. So akong hangyo ninyo nga ihatag ninyo ang inyong lista sa inyong pamilya, ihatag nila brother o kanin ako, kaya ako nang i-compile. Kung niya, sunod Domingo, katong mga pamilya na nasa lista, panagaan o rosaryuhan. Kung nagkalaga ni muhatag na po mga kailan ako, pwede na tagsa-tagsa kami sa pamilya na lisaad makadawat o rosaryuhan. O ni paagi nato aron kita magpadayon, magpabilin sa Ginoo, magpabilin diha sa atong relasyon sa mahal nga Birhen. Ug sigurado ako nga makapadayon pa ta pamunga daghan. So sa atong ebanghelyo karon di nato kalimtan, kita pulungan sa Ginoo, kita gihangyo nga magpabilin kaniya pinagi sa mga pag-ampo, pagsimba, kay karon wala na ganing simba-simba, wala na mauhunong na ang gasa, ang grasya nga mubugo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug ang ikatulo, padayon mo pamunga mga maayong buhat. Ang mga sakristan mo, tandog jud ko nila sa ilang kapugi. Karong buntag din na yung sa kamay bata ni yung Father, kumita ko trapo, kaya kong trapuhan. Siguro kabog na po, di sa kitrapuhan na naman nakahapon, sa hapon, o kumana mo ka-range, pero kabog na po dahil dito ko sa kadak ang mga kanindot, kaya mo po sa kabata. Bisan sa iyong pagkabata, namunga na mga maayong buhay. Sinanay ka rin ng ipapa sa trapo sa mga lingkuran. Pinautunta na nining Santos Kamisa, nining hagit na Jesus kanato, nga magpabilin kaniya, mauta kita po makapamunga kung mga maayong buhat makakadlaw. Amen.
palihog manito. Nagkatuwa ko sa Dios nga mahal makagagapong sa tanan. Magbubuhat sa langit kung sa yuta. Kung kang Heso Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Igipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus na matay o pilubong. Migunsat sa mga minatay, sa katulong kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit o nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahal, makagagamong sa tanan. Ikat dito bumalik siya paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo mingon, kung kamo magpabilin ka na ko o akong mga pulong magpabilin kaninyo, pangayo bisag unsa ug maangkon ninyo kini. Linamdagan niining mga pulunga, masaligon kitang magampo diha sa pagtingon. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang kahiugtahan nga nagigkan kang Kristo ang matuod na para magdani sa tanang mga Kristiyanos ngadto sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw nga gitanyag kanato sa Dios mukaylab ngadto sa mga nasod nga anaa sa kaluoy, terorismo ug gubat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni COVID-19 makabato na o himpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o kubanghod sa katalingban, makabatong kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanaligdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang matuubong halina, magpabiling sa pangturan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, ang nabanhawng Jesus na puyo uban kanimo, ug siya mao ang himpit nga tigpangama sa among mga pangamuyo. Dungga kami pinaagi ug kaniya, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Sana
Mga igsoon, magampo kita ron nga ako ng inyong sakripisyo, dawat ko na ta sa Diyos nga mahan, makagagamong sa tanan. Dahil pagbayad siya ngalan, alam sa kalumalustanan, Tiguriang Santos ng Siba. O Diyos nga naghimo ka namo, nga makaambit kami sa kinabuhi nga sa usa ka labaw nga Diyos. Pinaagi sa talahurong pagbinayuhay, nining sakripisyo sa Eucharistia, itugot na sama nga nakaila kami sa kamaturan. Magpuyungon ta kami kinabuhi, subay sa kaibalo sa maong kamaturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumanahan ninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay makagagamong sa tanan. Angay matarong kayo nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod ining mahimayahong panahon sa pagkabanhaw. Kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, nagahalad sa impit na sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, nga kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya ng hari, altar o kordero sa Diyos. Tungod ining uban sa nakalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibuok kalibutan, at usabang mga anghel sa kalangitan, niduyog sa pag-awit sa ino sa imong himaya, diha sa ilang walay bunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mong Espiritu ang pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mitikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug ingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimaw nga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon ikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usap. Ihatag nini kanto siya mga tinunan ug ningon. Dawata kini, o Panginoon ka mga tanan di kanili, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay na kasabutan. Ang dugo ngay gula alang kanini o kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kana. Kini ang misteryo sa
kanimo, Amahan, inipang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagay kanimo. Imo nga kami nga mga lawas sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Sinulumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga maningpit kami diha sa dugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong obispo sa tanang mga pari. Hinumlimi usab nga mong mga igsoon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga mong ipahinungdan ning Santos na Misa. Malaumon nga mabanhaw sila pag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy di kaming tanan, himo kaming nangayan nga makamit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria minahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles kang San Luis Maria sa Montfort, kang Beata Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ikaw nga dayon ug ikaw nga himayaon, pinagi na Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Para makampo kita sa pinagkawag Amahan at gamiton ng mga pulo at ituto ka nato sa atong manunod. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo ta kaming luwason sa tanang dautan ug tanang katalatman. Katagi kami sa kalingaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug nahigayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga manaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaatan ninyo. Karon ipakita nato ang atong panaginip sa unay panagdait. Siya ang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga salat sa kalibutan. Walahan kitang itawagan makaambit sa iyang bangkete. Acts of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw anas sa labing malaang sakramento. Giigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalat. Sangil dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumarit ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ani ka uban kanako. Ug hinggit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga hak kanimo. Ayaw itugot na ako, mahimulag kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
rampo. O Ginoo, patalibugi ang iyong katauhan, na imong gibubong sa mga misteryo nga langit ron, o gimuang nga makalabang kagigikan sa dan, anhas sa bagong kinabuhi, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata. Diyos among Amahan, misangpit nga mikadimo niining panahon sa among panginahanglan. Kaunta mapanaligdan mo kami batok niining bulga sa COVID-19 virus. Kami kalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan kung naghiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga taong nagitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalibisa nga sakit. Iyahi ang mga kamot ug lamdami ang mga punakuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakito. Subay sa ilang katapos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug sudnong pagagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og resulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Dios ng lamda. Naliyo po usab kami kanila nga naghiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkaiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Iniamong ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga nagabuyo ug nagahari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Calungsod, San Luis Maria Samalfort, Beata Maria Luisa Jesus. Sa akong ginasulti kanina, mo ni mga rosaryohan na kung ihatag matag sa kapamilya, lungagan pa nato ni kung sa kadaghan ang kami na mga jita rosaryo. Imo kinigihangyon sa atong mahal na Santo Papa karon kay aron maundang ang pandemya. Kay mo ni nahitabusan May 13, 1917, ang mahal na Birhen mo'y nangitag paagi ang mahunong sa ang guba ug ang tanang katalagman niya itong panahona. So kita manghangyo ng mga antik rosaryo sa atong pamilya na kung matag-adlaw ilabi na ni bulan sa Mayo. So ako sa akong gigaingon, ihatag ang ngalan o pista sa inyong pamilya namo diri kay amo nagikumpay niya basin ako ginang mapadala ko sa Roma, no? Kunya ang ikaduha kanang sa inyo nang nakita gamay na lang yung kuwang. So ang atop din ha mananay kuwang o adhesive. Ang tiles, kompleto na ang tiles. Ato na lang yung water na magpatrabaho pero mag-adhesive ang kuha. Nagpumidyahay ni Lindon, wala pag-gani ka ng sin, ato na lang butangan ng sagsako. No, aron lang dilibit mo, mainitan diha. Kay Looy makita, maglikay-likay na sa init. At least naisako, makabunan na dili, makalusot ang adlaw. Rastar ko. Okay? Kunya, sa May 13, nanya gusto din ninyo, so napindang Domingo, no, mag-misa pa ta. Sa May 13, ikasalida din ang Fatima. Basin mga alas 5:30, 5:45, yung hit-hit na. Aron mahumanta sa iyo, dili pa alas 8 sa gabi. Kung isa ganitong gusto mo tanaw, no, kasunod pa na sa May 13, ang pelikula. Aron doon kayo magsakta na to ang apparition sa pan. Okay? Kaplano sa ating nga mag-misa ta, May 13, pero basin, dalasay si Media sa buntag. Okay? Kung pwede, dalasay si Media, kahapon libre na ta. Kung kahapon sa lang. Padayon sa kampo, ang akong project, mahumani ng bulan sa man. Ang ginawa na kaninyo, ug manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos,
ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Naaga ng Santos nga Misa, dalo na to ang kalinaw ug ni Kristo. Salamat.